Palit na lang ko kalabo capsule o mangustin kay nakabatay man ko sa radyo nga gi-announce na. O nailubyuhan yun yung kuhan, naayog ko sa kalabo. Muna nga, salamat kay Ginoo nga panalanginan po niya ang maong mga tambal. Imong inom ato, brother? Naabot dito sa 60 ka buok nga. 60 ka buok nga kalabo plus herbal capsule. Oo, kalabo. Kung sa to pag-inom nimo gada adlaw o 3 times a day? 3 times a day primero. Pagka duwe na 2 times a day na lang. So karon unsa na may gibati nimo karon? Adibiyan gyud naayog gyud. Pumunta nga balik gyud kung diri kay. Palit na po do kalabo kuan capsule o mangustin para pag-maintain na lang. O kuan na lang. Datong imong ihi na balik na pud ka normal. Balik na normal sa akong ihi. May nagsalamat gyud sa. Okay. So daghang salamat kanimo. Kisa ito pangalan mo brother? Feliciano Apura. Taga-asa? Puro Puno, Guadalupe, Carmen, Dakop, Sikat. Kalabo Plus! Sa Kalabo Plus, tanang balatian, todas! Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Kalabo Plus Herbal Beauty Cell. Kalabo Plus Herbal Beauty Cell. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Kalabo Plus Herbal Beauty Cell. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Kalabo Herbal Beauty Cell is a quality product of Jesser Marketing. Malapit na ang big celebrations ng taon. Siguradong mapapakain ka na naman. Pero, wait. Teka, may high blood ka pala. So, bawal kang makiselebrate at kumain ng bonggang kainan. Pero, worry no more. May katuwang na tayo sa high blood ngayon. Uminom ng Kalabo with lemongrass and turmeric herbal food supplement. High blood no more ka na. Kaya, sige lang. Let's celebrate the holiday season with joy in our heart. Be happy with your family. High blood, stay away this season. Kalabo with lemongrass and turmeric. Dito ka na. Dahil protektado ka. Ang Kalabo with lemongrass and turmeric ay mabibili sa inyong mga suking butika. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Inabuhi. Yung gondit na mong gahi. Aning akong banda, oy. Inday! Yes, ma'am! Oy, Inday Marika. Di ba tutoy na ni mong bata? Yes, ma'am. Nakatog na. Mayo, ang sir ni mo, ning kaon na. Ay, kana, ma'am. Wa ba siya kaon, ma'am? Yun sa lang ni mo. Ay, ako na lang po ipatutoy, ma'am, para matug. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ug Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto. Aniya na pod manukad karon mga taknalas 11 Gs na gyud mga kabisyo, my love so sweet. Duyog ta sa pagpaminaw kanato karon mga taknaa. Mayong pagpaniud to. Napudusab gihapon ni labi na ning uban mga suking kabisyo, my love so sweet natong gihigugma diha karon nga nagkamulo sa ilahang paghungit-hungit. Nagginungitay, no? Muhungit siya, muhungit sad ko, maginyong itiming duha. Unyang tungang gabi.
Inyong i-typer me. Atyo paping. Alas 11:11 na mga kabisyo, my love so sweet. Manukad kita sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Of course, kini ang inyong DJ Mikey Ling. O kini po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kung bakit tani sa pagpaminaw kanya ito karong mga taknyaw, kumusta tanyo dihay, labi niya katong mga naniud to, nagpakabusog sa ilang mga tagsa-tagsang pagkaon, nagibalon, sa ilang misis. Oh, nya tapos katong mga estudyante nato dihan kamulo sa ilang pagpaniud to nyo kay at least makapahuway to ta. Oh, may nilang unya natin kusog. Muna importante sa malaga nga dapat tayo magsama-sama sinta. Gani, tama dyan na. Ilabi na sa pagpalagsik, pagpahimsog sa kalawasan. Tuod mga kabisyo, my love, so sweet. Kini nga tontulumanon. Gatog ka nato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisis pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Ala sige, mayong pagpaminaw, mayong udto. To dilabi na ning uban kanato mga kabisyo, my love so sweet nato diha karon nga nag duyog sa tuang programa sa pagpaminaw kanato karong mga takna. Pabati mo, ha? Oh, babati mo kanato ay labi na kato mga gusto pag-greet 0917-509-5493. Usbon ko 0917-509-5493. We are also live sa tuang Facebook page, sa DJ Mikey Ling Facebook page, sa tuang Facebook page sa Kalabo Plus or Kalabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Live po ta diha dapita. Inyo punta nga makita mahinabi. So comment lang mo ha. Okay? Sige, kumusta ta ninyo diha? Og tuod ning uban nato mga kabisyo my loves natong naminaw sa tuang pagsibya karong mga taknaa diha dapita sa Line FM Banat Kagwait, 88.3 Line FM Badas Placer, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Francisco, Radio Tribo Madrid, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, Mix FM Dipulog Polanco, Kings FM 88 Unidad Kagwait Pipino Mass Media, Connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province. Maayong udto kanatong tanan, maayong pagpaminaw diha kan sa inyuha diha karon. O kung bati ta sa tuwang pagpalanog-lanog, pabati mo kanato diri karon ha. Oo, especially kato mga dugay na nagantos sa subang mga balatian sa ilang kalawasan. Ganying ano man niya siya, basi niya panyuhot siguro ka, ha? O niya kailangan ganyan nimong ipahungaw diya karon kay lisod niya kayo. Ha, kay tungod ka na siya maghatag nimo og sobrang panyakit, panyuhot-hot sa imuhang tiyan nga kabagon jud ka og taman, ha? Oh, so munang ikaw diya, huwag kanyang mag-alinlangan pa. Ilabas mo na yan, sinta. Di ba, Mike Ling? Tama na. Tama kay ka. Anyway, ala sige. Og tuod ning uban ka nato mga kabisyo, my loves nato diha karon nga nag unsa ba ilang mga ipambuhat karon lulubaba. Nagtrabaho man yang uban diha, wala pa nakapanyud yo. So may ginapaabot ninyo, ha?
Dapat dili gyud nato kuan kining likayan. Dapat atuwag yung likayan no nga makuanta kining maluya-luya ta kay mura ba ginay siya magdala og dangan, especially kanya bitang mo lagi naghisgot naman tagutot no. Kanyang imo ang gibating panyuhot diha. Kanyang imo ang gibating kabag diha sa imong tiyan, no? Gato kag high acidity, di ba? Or usa ba niyang laing gibating mo base niya di lang na sa ingon nga panyuhot sa imong lubot. Ikaw magsigig utot-utot. Basi niya pa niya mas delikado mga sakit niya. Muna sa simbako gid kayo no. So muna magproteksyon kita sa tong kaugalingon may kilig. Tama juga diha lulubaba, dapat magproteksyon juga sa imong kaugalingon, especially pag mga critical nga mga sakit gani nga imong gikabalakan, dapat magtumarka og pang-critical pod nga depensa alang ana diha kanila no. Sama na lang niini atuang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jester Marketing. Sangkap sa mga nag-unang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong og Mangosteen. Daganan na pamatuod nga sila na protektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo, ora mismo ginama sa Jester Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 09309-7360009. O katong mga wala pa niya sayod, o kung nasayod manggani mo, basinyag nakalimot punsad mo. Pahinumduman ta mo sa mga lain-lain klase sa mga utot in English. Sige daw lulubaba unsa English sa utot di ay. Ang English good sa utot, sultihan ta mo. Ang English good to niya ha. Wind of change. Anang utot na di mo tingog lulubaba? Sound of silence. Kanang utot nga naay ning saybit lulubaba. Naay ning saybit, naay nadala. Dust in the wind ha. Kanang utot na wala gituyo lulubaba? Careless whisper. Kanang gipugngan nga utot lulubaba? Please release me, don't let go. Please release me. So, mo na siya mga nakilalaing tawag sa mga utot in English. Pero, wait, there's more. Wait, there's more. Ako ka dyan kayo ni Mululbaba eh. Okay, unsa man na siya daw be? Anya po yung mga laing colors ha? Maingon niya to kining utot. Utot gyud mo na. Mao nakita ning utot gyud. Ay magkabayak ka kay sige nyo kadung gugutot, pakautot man pud mo. Bastos na siya ituring kay murag baho nya tapos kining basta-basta na lang nato mapagawas no, wag itay pagpugong niya. So dili kina singon sala. Pero nganyo mangayo mamugsuri. Mawala man niya gituyo. Nasayod man siya nga magawas mo ganyag iya. Nya tapos kanyang dapat ikalipay na itong magawas na kay hugaw mo gunya siya. No, daot na sa tuwang lawas. Diba? Kaysa naman sa may gusto nimo, mangutot ka nga padigay, nga mura kag kanyang kuan ba kanyang utot nga murag sidok, gusto ka niya. Mo niya gusto ni mong utot, simumbaba mo agi, kanya may pangit yung bastos kayo. Takuma pa yung baba yung bodbo, kaya pod, You get in my nerves. Pero unsa man na siya mga lain-laing color nga ginaingon ni Mululbaba. Anya yung mga color sa mga utot nga dapat nyo may balaan. Sama na lang anya yung black. Usa man yung black. Mo ni siya mga color ang walay kauban. Pag utot ni mo og black, kusog na siya. Puwersado pa yung kaistanan. Buraga, pwede gini mo na isang dagkutan gani. Diba, tingo ganyo, black. Diba? Black. Black.
Oh, di ba? Kuan kay ba kanyang pinabundak ba nyo? Mo niya utot nga, murag pinabundak nga, murag nagi pwersa ba? Kusog yung kay niya sa tanan, ha? Delikado niya siyang utot kay pwede niya siyang musuliab kung imuha niya siyang maingon na to kining dagkutan, ha? So, maog yung dapat mag-amping, ha? Oh, nya tapos napa may kiling. Ako sa man na siya lulubaba. Oh, kanyang utot nga color brown. Brown, color brown. Unsa man na siyang utot nga color brown. Usual kini siya nga color panlalag siya lang kay ni siya magawa sigud kay kini siya mga utot lagi ni siya kauban. Magamping yapon ka. Kay kuan ni siya kini mura ni siya o grab road bitaw. Murag gaguyod ba? Okay. Ang lain pagitpod niya nakalain pag ini pag kini siya magawas mansa pag ini siya simuhang brief, ha? Kung imuhang litikon mo ning tingog sa mong utot to brown, ha? Kaya siya brown, brown mo siya, ha? Murag kuan pinasaguyod ba? Pero ayaw magkuhan, ayaw magkakatanta kaya napailain, ha? Basta mo ni inyong utot ba? Pili mo ni color, ha? Relax lang. Sa pailain niya, kinyang pink, ha? Mo ni siyang color sa utot kasagaran sa mga babae. Uy, kay pink man, ganyan nyo. Okay, kini siya nga pink nga utot, mo ni siyang ginaipit nga utot, ha? Okay, kayo kapag babae magay mga utot, pinaipit maginya kay maulam na sila, no? O niya, ang pag-ipit nila, wala sila kabalo nga mangita ginyag buslot ng ututa. Diyan si mong libot, ha? Mangita ginyag sila buslot. Munya nga murag ang tingo ganyan niya, ping! Ping! Medyo taas-taas na siya kay giipit man, ha? Napailain may kiling. Uy, napadi ay, abi nakula na. Sigon sa man na siya. Napay blue. Blue? Sa may tingo ng blue daw, be? Muna siyang color sa imong utot para niya siya sa mga bayot. Para po niya siya sa mga bayot may kiling. Anong para man na sa bayot daw, be, lulubaba? Okay, kini siya nga utot. Wala mo ganyan siya tingog manggod. Kaya kung isulti nimo ang blue kasi gaya wagin siya tingog kung imuhang litikon ang blue bitaw murag hangin na mo gawas ba kanya blue di ba blue kanya dapat kumusulti ka ni pinabilog yun pinalingin kanya mo ang baba nyo, ha? Di ba walay tingog mo gawas, no? Testingan nimo ba? Last lang ni, ha? Okay, yung purple. Muna siyang color sa utot na dapat ninyo likayan. Kalikay ba dahil tuod ka sa utot? Ganyan po nyo. Pero likayan gapon niya siya. Kaya kini siya color nga utot. Muna siyang utot nga doon ay mga LBM. Diba? Sulti ganyan. Purple, diba? Murag pinasaguyod po gyapon pero murag lain kay paminaon kay diba? Basa kay tingog, ha? Kay GLBA man. Gani GLBA man, sumuna siya. Magamping, ha, para dili maka kuha niya, makasinyatig mga inganyang klaseng kaimtang kay Loy kay mo, ha? Maulaw niya mo. Pero sa tinulan, dapat dili ka ulaw ang pagpangutot. Kay normal na sa lawas lang siya. Diba? Usa ka perfect, ha? Hindi dyo ka mangutot? Diba? Unsa may baho si mong utot diay, lavender? Ha? Mamalain ka niya itong hisgutan. Kay dapat kini siya itong hisgutanan. Kung siya kining health awareness. It's a matter of health awareness, ha? Mayos ka, ha? Pasalamat ka nga ngayong klaseng pagtulunan at least. Karon kabaw na ka, ha? Kabaw na kang dako.
Daghang salamat ni Lolo Baba. Okay, sa imuhang pagtulunan nimo, ha? Daghang kami nakatunan nga color. Og mga kabisyo my love, so sweet sa inyong magpaniud to diya, make sure lang nga nakapalagsik, nakapalig-on mo sa inyong immune system, no? Kay importante kay sa mahalaga nga dapat sa kanunay sinta nga dili kita magluya. Okay, kay ang atong lawas sa gipunan, of course, dapat sa kanunay adlaw-adlaw kumahimo, no, twice a day. Ato ang tumaron ang vitamin C sa Angelic C Vitamins. 500 mg ni siya mga kabisyo. Ako usually dagatake ko 1000 mg nga vitamin C. Ano man? Okay, kay kita nga active kaayo, daghang kita mga lakaw, kailangan nato mulihok, digin mahimo nga magtanga-tanga lang ta kay dati mga transaction. Tapos di ay tuod, no, ang imuhang kalawasan, mubaba ang immune system nimo tungod sa kapoy. So unsa may atong proteksyon, of course kini ato ang Angelic C Vitamins. Protektado ka og himsog ang imuhang panglawas, gana pag di ka mokaon, nindot pag ang imuhang pagkatulog, no, dili ka ma-insomnia. Kung ato mga gina-insomnia diha, kini ang inyong tumaron mga kabisyo my love, so sweet, no? Inom sa Jester Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jester Angelic C with sodium ascorbate, ha? Di lang ni siya basta-basta nga vitamin C kabisyo my loves, tungod kay na siya herbal content sa gihapon. Gihatod nato sa Jester Marketing ang tigama og tigapod-apod sa atong mga produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Mayong udto, especially gihapon sa mga kabisyo my love, so sweet nato diha karon nga nagduyog sa pagpaminaw, ilabi na katong mga uban natong nagapanukal sa ilahang pagpaniudto. Labaw na sa mga lugar nga naabot sa itong pagsibya, diha po dosab sa mga lugar nga mga kabisyo nato nagatanaw sa tuang Facebook Live. Hello dahil sa mga nag-viewing sa tuang Facebook Live po dosab karon. Thank you so much. Kisa ni si Idel Dilia Dakanay, mayong udto nimo Del. Thank you so much Del sa imuhang pagpaminaw. Bago lang din siya nahuman og panglabang, gikapoy daw siya. Oo. Base niya lahi ang ilabahan nimo, ha? Ganyi. Padayon ta sa unahan doyog sa pagpaminaw, padayon sa paglanog-lanog, kubati gyapon ta mga kabisyo my love, so sweet. Alas 11:28 na. Dili gyapon sa tuang programa ang Tutok Pakatok sa utog ito kanato sa Jester Marketing. Kini si Mikey Ling. O kini pod sila lubaba, ha? For all the single moms out there going through frustration.